and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Chelsea lang ka. Musugot ka ba di ay? Na magkabuwag kami sa hingpit si mami ni mo, Melanie? Ha? Tubag ako. Musugot ka ba di ay nga magkabuwag kami si mami ni mo? Ha? Ayaw ko tubagas sa imong paghilak. Nangutana ko ni mo. Dili ka makatubag. Dili ba, Chelsea? Naibaw ko kung gano'n nga naingon ka niini. Kasabot ko. Kana tungod sa kahigpit ni mami ni mo, Melanie. Pero wa magpasabot, nga wa siya magmahal ni mo. Kati man iya, siyam kakabuan nga gidada sa iyang sabakan. Maligyan to si mama ni mo. Labi nas papanganak niya ni mo. Gisugal niya ang iyang kinabuhi. Ano nga, mahimugso ka lang. Ug ka na, usa na kada kong timaan. Nga way sama ang paghigugma ug pagmahal ni mami ni mo, Melanie, diha ni mo. Pero kung tinuod nga mahal o pinangga ko ni Mami, Dad, nganong sikihan man ko niya kasaba, be. Nganong halos maman siya panahon ako, be. Sige, gayon nga, ingnon ako siya paatuon sa school. What siya time? Lahi man siya ni mo, Dad. Ikaw naman, pero may makasabot na ako. Hindi man siya parehas ni mo, be. Chelsea, tangga. Ingon anak na ng pinangga. Bisan wate sa kasabaan ta. Hingnon ta. Kung wa siya mamabdos na ko, hindi siya magpakasal ni mo. Sa? Nakasulti siya ni mo ni anak? Permi. Permi. Chelsea, langka. Pagkaksa ko. Pagkaksa ko. Hoy, dili na ko. Ang sa katitoran. Oh, Talagang sa tindahan, mo kag langsang para haloblaks. ay sarang-sarang ko riyo, ha? Naghuot pa yan yung dughan ko. Ano kung naghuot man lang? Sige, kumatsungoy yan. Hilom mo eh! Yabag ka? May magbigatlon parehas ni mo. Kaya si ate, kadora ko ni mo eh. Huwag makalabaw ni mo. Ay, hilom oy. Manunggat na sa mga trabahante din sa lumber. Mauwaw ta. Patuwayan ka lang da. Ngano lagi ka? Ano may kalit magkatunga din he? Naglayo mga lawas din mo. Yung ipapahuway biya ka kuha ni Dong James. Da! Nayo na ako humanag kong inom sa tambal o nakatug. Pero karon, ibalik na po. Ano man? Ngano? Hmm. Ang isakitan mo kung namati sa mahanog anak dito sa bahay nga maraman to sila naghinilakay. Naghinilakay ba eh? Si Dong James ug ni Chelsea, naghinilakay? Ngano good? Ay, sentimental kayo doon dito ay. Makahila kung makaihi kas katouching sa ilang panagsulti. Grabe sa Timothy oy. Mingon ka ba yung grabe? Lagi! Sam ka, oy. Kaya naman lagi. Ikaw tiba. Nangukoy na po tingali kang Dong James no. Kaya kinarong timing ka. Nangukoy ka. Ay, paminaw. Kasi may dili makahila kung makaihi nga maminaw. Nga naghisgot na to sa Chelsea, bahin na Melanie. Nga ako na magpangga o magmahal niya isip anak. Uy, hala no ah. Oh. Mau ba tituran? Sulti na ganita, manguta na pagyod. Ay, ako lang giklaro ba? Sawa ka diya, uy. Samantawan ka, uy. Amaw dyan ka, di ka kaklaro. Ati, uy. Si ate, uy, kakaroon. Ano ba na ito, be, ha? Ah. Istoryahe ko, naon sa sila dito, be? Sayri ko ba? Istoryahe ko, tituran. May pagkuha na lang ko matao, Dad. May pagkuha na lang ko niya ipanganak. Langka.
Chelsea lang nga. Timan ini. Kabisan sa kangilan. Sa imong pag-ila o pagsabot mo sa nahimong kasinatian mo sa imong inahan. Ni mami ni mo Milani. Ang inahan lang ka, magpabiling yun mo siyang inahan. O wag si bisan kinsa nga makahulip ini niya. Diyan ni mo. Mo, ayaw pagsultihan na. Batok ni mami ni mo Milani. Kaya dili ka mahimugso ni kalibutan na kung waha siya. Kaya mo abot kin ang panahon. Kag anak, mangita gyud og inahan. Mo kanitiman ilaga. Og mao kini isud sa imong alimpatakan. Tinuod. Nga way si bisan kinsa nga anak nga makapili kung kinsay gusto niya mamahimong inahan o ginikanan. Apan wa say ginikanan nga makapili kung unsa man klasiya sa anak ang iyang ihimugso. Mao nga ayaw mahi ang imong kaugalingon nga gihimugso o gipakataho kaniya. Kay kung mawa na unya siya sa hingpit nimo, pangitaon og sangpiton mo gyud ang iyang ngan. Magpanawag ka gid niya. Sa umabot ng mga adlaw lang ka. Dad. Hala no. O di na tabo dito. Kadama ko di ay. Kaluoy na Chelsea no. Uhaw gid siya sa matuod nga pag-amuma o pagpanggaso sa kainahan Tito Ran. Osa yung ko, daiguriyo. Ay, giniginas to James. Yung daddy na tinuod yung nagmahal niyo. Gusto na tiyo eh. Basta na kayo kung sampot. Ha? Ano man? Basta akong kigol ba, nakaluha mo po sa ilaw mo eh. May gamay sabaw nga, misiw-siw. Hoy! Aha kang manghura ka. Nakaingit ka! Gamay. Kaahaki mo manghura ka, way! Katibaho ka rin, te. Ha? Uy! Kalang si Baron! Ang murag naisubak ka ng gawas pa, te. Murag na pinisugag umay. Ahak kang manghura ka! Salita siya, oy! Huwag waswasi na sampot ni mo, ha! Ingon anak tay ng pinangga. Bisan wa tay sa kasabata. Ingnon takot, wapas siya mo mapdos na ko. Dili siya magkipapasal ni mo, be. Diyos ko, tabagi ko. Hatagi ko kaligol nga makaya na ko ng tarang pagsuway. Nga ako nahiagupan. Maluwi ka na ko, Ginoo. Nga ba, pre? Tao sa si Chelsea kung kinugos, no? Way kabutangan sa kong kaloy ni Chelsea, pre. Ingon sa gihiwa o gisamad samaran nga akong kasing-kasing sa tanan akong nabati gikan niya. Kalma lang, pre, James. Kalma lang, pre. Magsawar na gining tanan. O nahibaw kong malagpasan rin ni mo. Kaya nahibaw kong ligon ka. O nako ang pagsali sa Ginoo. Wa ko maibaw, pre. Kung hangtod ka no sa anak ko, kini makaya. Wa yun. Ayaw ito ang padahon na, pre. Isang parang na lang ni De Chelsea. Dugangi pang imong kaligon, pre. Ahak eh. Mas nakonsensya kung maayos na nang gisumbong ni Pre James na kuta. Bisan tuod sa cellphone namin nagkasulti. Pero ingon sa gibati kong malanay ko sa tanan niyang gipamung. Nga masabot mo gyud sa iyang tingog. Nga daw hapit na dili madaog ang problema. Saan kaya ko'y katabang niya, no? Aron makabawi ko. Kaya di ba ikalimod? Nakadugang ko sa iyang problema.
Unsa man? Noon sa man ko. Karon pa na ako mohuna-huna. Kung nga no nagpadamang ko sa kong pagbati. Kanhi sa sinugdanan, yang gisigihan kong agni ni Sir Baldwin para ni Sir James, bisan kung dako kiniminyo. Mungisir ako. Apan sa nga to, sa hinay-hinay, bisan tuod ko na, wa ko niya hataki og igong pagtagad. Apan sa ako nakita niya, sa mga hiyas ni Sir James, nga wa na ko makita sa kanina kong hinikugma. Hinay-hinay nga nagkapig ang akong simpatiya o pagbati niya. Labi na sa dihang gisayran ko ni Sir Baldwin, nga nagkagaan ko no ang pagbati sa misis ni Sir James nga to niya. Umoy na himong hinungdan nga sa hilom, nibati na ko kaluoy niya. Apan, unsa magigkadain ning pagbati na ko nga to ni Sir James. Naikugma na ka ako niya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!